Matud pa sa mga awit, I will never lose my faith in you. How would I get to heaven if I do? Munang dili gid pwede nga kita kawad-an sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Kay kung kawad-an ta, di gid ta kaabot dito sa langit. Tinuod na nga walay makasulod dito sa langit kung wala magtuo sa bugtong anak sa Ginoo. Mao si Yeshua. Ang atong pagtuo may maghatod nato dito sa langit. Munang dili pwede nga kawad-an ta og pagtuo sa Ginoo. Amen. And I never lose my faith in